Kumusta mga badi? Don Romantiko here, ang don na walang pera, meron lang iyabang iyeboy. Nanapod mi diri sa may kuan badi, gikan mi reunion badi sa mga gabatan badi. Yan mi diri diretso sa may Rimi Arihas Mountain Spring Resort. Diri lang gyapon sa may Pakibato badi, nindot po kay diri badi. Init ag siya badi, kay dili man siya bugnaw ni nga kaning sa Pakibato nga lugar. Pero matingala jud ka diri ba kay ano magkurug-kurug jud ka sa ilang tubig sa katugnaw badi ba. No, wala man ko naligo diri badi, pero awan ninyo nya badi ha. Anga lagi badi. Nawar ko na yung palibot badi. Pagkanindot lang yun sa mga view diri badi. Nami sa may taas nga bahin badi. Nya ang resort nila dito sa Ubos pa na pila pa ka steps yung mga tuon dito. So doble ng tama ba. Nay exercise nga ganap ba. Ang awar ko na ba diyo. Magmahay maguganang lugar ba di. So tana sa ta diri ba di kung sa gini pangalan gid tinuod diri basta Pakibato ni siya. Arihas Rimi Arihas Mountain Spring Resort ba siguro niya. Basta mao na lagi na. So bayad sa tag entrance ba di usa ta masulod pa di kay basinog hindi ta kaulig malinaw na yung galakihan. Kita ba di? So, namis ko sa lugar ba di? Magpadulong pa lang diri. Mga view ngayong makitaan sa palibot ba di? Wala lang na ako na videohan kay tipid lay ko sa kuang battery ba di? Simalubat na ba? Wala tayo mga kwandre na pita ba? So, kada dong dasat bang ba di? Tadi ko na ba di sa mga Florindo area. So, ambo to kasara nga side na norte sa Navita. Basta mo na ilang resort ba din, nindot kayo ba din? Pila ka steps pa gikan sa taas, madulong ka rin sa Ubos. Nagnay second floor, third floor ang ilang resort diri ba din? Pero actually, in fairness ba din, gwapo ang ilang area diri ba din? Marang makaingon juga, wow, what a nice place. So mo to ba din? Nanami diri sa may Ubos gabahin ba din? Yan, nanguha rin may kining gitawag diri payag-payag diri ba din? O na mo ang cottage diri ba di? Mao po ni bakante mong nabdan. Kay grabe ka nakagtawo pod lagi. Kay kabalo na ta, tinginit ang panahon karon. Wow. Awar ko nang ilang swimming pool ba di oh? Para lang ganang gipinturahan lang ba? Nya tubig dito di ay. Nya saka init diha nga area ba di kay alas 12 man suro sa udto. Tingala kadagan kay pud nangaligo tungod kay ma-relieve ka ba kay ilang makahumol kas tubig ba di? Ilang amot kanon na ilang tubig diri man mainit ba di perti mang pagabugnawa gyud. O to nga suri-suri po na itong area po nga kay abi na kong tanod ko diri ba angay ay tanod ko rin nagrubing-rubing ko nakainumdum ko nga guest room po ko diri so mo to ning sibat na lang ko on nga awa na ko ng tinugtindog diya ba diyo sus dunya ang hilita man na day so di na ito napakilaman kay boss na mo na ba di ha ang inyong makita karon pagkanindutan na lang yun. Woo! Pakibato District. Kaming tulo ba di nagkanaw na ba di kay mga voice kuan ba voice matters ba. So amalo naman sa maglaglag rin sa mga resort gani nana gani kami luganan gani niya maglaglag rin mga laki gani alam na di ba? So sige mga chika na dito tara balbanga gangay kita ba di wala lang pa kuan ba
pabalik sa mga batanon ba, balik alindog kuno ay ba. Alindog. Anga ba dani taka-taka lang yaw-yaw ni. Wala mo laing istorya gud dani. So mao to ba di? Kita na ko job di amot kay nang ring nusara na. Ano niya manghod og tug mga igagaw apan niya kuyog. Pero tara, dito mga badi kay ngita ta diri mga chika badi. Samang pagtuyok-tuyok diri ba di medyo nalingaw gid mi sa mong kuan ba di kay dugay-dugay na pud mi wala ka banding ani nga kung pamigo nga si Butod og si gagaw pud sa mga asawa si Archie. So tuyok-tuyok diri ba di pero video chuli na ni gamay ba di ba sa picture sa diri ba di kay tan-aw na ko diri sa among background gwapo man kay swimming pool diri ba di maayo makapag-aventura ba di angal gi ya plastado gi kailang mga pool ba di. So makaingon jud ka nga wow. So ano ba di pagtanaw uy awa na ko na niya ba di na mga inana ka mga style ba na mountain ba di maka relieve gina sa mga stress sa mga tiguang ba di. So moto sabutan na ba di dara na kita ba di mga angkon lang kita ni pero di ka punta mo surrender ba di ayon lang ka punta sa pag-uswag ba di. Kay dam tuloy diri wala ko di talabi ka nang hilig Hindi ba tubuang tanong para sa atuang tanan pero inyong ibabagan inyong ibawalan kayo wala bato ang buhay at tanong di ba? Parang magdili alas 12 dako. Ngaligo ang mga bata. Pero sa kainit sa panahon ba di? Yung kawas kaya po ng mga bata ang nangaligo ba di tungod sa katugnaw sa tubig daw lagi di daw makaya ang katugnaw. So mo na pinakanindot sa mga tapok-tapok ba di nga rin mga inani ba kanang mga shoot-chat ba anga na mo na yung makadaog at chok dira. So sa istorya gamay sa cottage mga binotbot na to mga dinagko niya chat-chat dinagmay okay na kaya na yun. Naabot sa mga bata nga nangaligo kay lisod pa kay pangawason kawas sa ito ganina kay gitugnaw balik naman po kapila lagi katulo lagi na kawas-kawas si Jab lagi para lang mo kuan kay tugnaw daw man balik na mo kaligo kay init man niya kawas ay nako angay kanindot na nindot ito ba din kung natay mga inani ng mga event sa atong kinabuhi ba once in a lifetime ha grabe po ng once in a lifetime nang parang sa tagsa lang god nga mo suri-suri po tawag pa wala ta at least once a day portahan ng gagi portahan lang so mo to ba di ako nang gisaka yung steps diri ba di akong gisulayan ng makaya pa ba hangos totski oy grabe po na kadaghan-daghan naman ng steps yung mga ngagian diri ba di oy so mo to inyong ibabagan inyong ibawalan kay inyong gikaon bato among ngayon tanda pam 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 ram pam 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 natutiyang siya sa galungan pam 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 ram pam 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 labi ang natural di kasi naiyahan mo na ba diya pangalan sa ilahang resort Rimi Arihas Mountain Spring Resort. So confirm gito ato ang kuan manta kita nang karatula diya ganina kita ka-takaon no pud niya kini ka mga kauban pud lagi diri nga mga outropod. So na ko nakita Andre ganina ba di nga liga gulay dara. So ngutan na tag mga gulay diri ba di marag medyo laos-laos lang litos ba di lamin ta kay balit pero re kamuti diri ba di. Ato sa ning kita ng diskarte ba di ato sa kuan. Basta moro ta ba di mo ni ang Rimi Arihas Mountain Spring Resort sa ato sa sunod gayon ba di. Peace out. You wish you